Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan, no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. Upulihog dahil ko, no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo ang bago na kong mga upload sa mga sumpay sa mga drama. Palihog lang ko, no, mga ka-listeners, no, sa pag-subscribe. O shout out din, no, sa tanan na minaw aning drama, ang sunod aning drama, ha. Shout out ninyong tanan, mga ka-listeners, mga ka-followers. Bayno, di tamaglangan, di ang laing sumpay ni naghinapos tang sugilanon. Perlas sa bukid. Dili mahimong mamatay ka. Kaluha ko. Dili mahimo. Mga anak ko. Hala! Hala ang reyna! Nakasulti na! Ang akong mga anak. Inahan ko. Nisa, Nisa, ikaw ka na. O, inahan ko. Ako kini. Ang imong anak nga nahimong sawa. Anak ko. Inahan ko. Hala no, hala no. Karon pa man ko makakita og drama sa kinabuhi nga kanang tinuod yun. Uy, kasakit ba ini sa dughan? Uy, sakit pa man ni gibuwagan. Agay, eh, Mahal nga Reyna, ang imong usa ka anak, ako'y nagpadako. Ay, ako'y nagpadako na niya. Ay, ara, sinikay. Ug, eh, patay na siya. Oh, Nikay! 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 Nikay, anak ko! Wa na siya maglihok, inahan ko. Anak ko! Uy, hala, unsa ba ron? Unsa ba ron? Wala, milinog na sa panoy. Wala ba mabungkag na makanin palasyo, ha, anay? Manggawas to, manggawas na. Ay, uy, kahit kapatilan ka, unsa man na itong pagawas na na may mga sundao nga nag-ali? Ay, oh, di ta manggawas. Ah, ay, mga sundao! Hindi arami, eh, dili may manggawas! Hala no, patay! Ang dakong pawikan nga itong kayo! Gidasmagan ang tulay paingon sa dakong pultahan sa palasyo! Sa amin nasuon ning utog ni pawikan na, oy! Saan mo na ko paglabang ini karon? Kuy, problema na sa dang! Leading man. Oh, eh, utok! Utok! Andar utok! Ang ako mahal, nagidiya sa sud, klaro kayo. Kikidaman ko sa akong tilinis palasyo. Lalo ginagi siya sa sud. Oh, tuwan na! Na! Tugpa ng bahin sa palasyo! Natumbag na! Uy, uy, uy! Bilabang ang pawikan! Uy! Uy! Saan ni? Nanglayat ang mga tao sa palasyo! Oh! Oh! May kinatang gikan sa suod sa paril sa palasyo! Oh! Ang higanting uwa ka nang nagdugdong sa ibabaw sa paril! Huh? Na, sa suod ang barangan na! Nanadot! Kinahanglan makalabang na ko! Kinahanglan makaabot akong nikay! Oh! Ah! Oh! Mura ko kisuyop! Ah! Parang murang nisuyop na ko! Ah! Ah! Mga matay ka mong tanan nga musupak sa akong kaom! Mga matay ka mo! Oh! Ang tanang musupak sa atong kaom, mamatay! Wala, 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 gyud, wala gyud, murag mabungkag na gyud kining palasyo. Mamaya na lang ta dinhi. Ang akong mga anak, dadun ta sila. Ato na rin, tabangan og alsa, si Nikay. Oy, ay, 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 ayaw Ayaw mig-alihi. Ayaw mig-alihi na inyong mga espada kahangit may anak. Unsa man mo, oy. Ganahan mong malubong sad mo din, he? Unsa man? Eh, nakakita na yun mo nga milihok na palasyo. Mabungkag na ni karon. Ay, katagbag-kagbay niyo mga sundawuha mo. Siguro, sabaan ninyo, oy. Musugot mong mamatay tungod lang sa barangan, ha? Mga sundaw sa gingharian, ako ang inyong rayna. Nagbando ka ninyo nga pasag di kaming makaikyas. Ayaw ka mo paulipon in taon sa gahom niya na daotang barangan. Kahit ko, garana po. Uy, dili mo patuog, rayna ni Matuhana. Oh, Tota! Tota, apo ko! Uy, lagi! Nabalik na ka! Apo, sinugatan na, sinugatan. Lula, Lula! Oh, kana. Niya na gusto sa palasyo! Lula! Ano yun ka? Niya na yun ka? Ay, Matupang na ginigin yung palasyo ba? Ay, sinikay! Sinikay! Ay, sinikay! Nanadara siya! Patay na siya! Sa? Patay na sinikay? Dili! Nikay! Nikay! Ay, ayaw, nagbasa si Toto! Ayaw, nagbasa! Ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw! Ayaw! Lo, lo, lo! Wa makalahos ang ilang mga espada sa imong lawas, Toto! Nungod kay niya na ko ang perla sa lampirong. Gamana na ko, Lola. Kung nilipay mo siyang namatay, Nikay! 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 Kahayag! Hayag! Mihayag ang lawas ni Nikay! Nikay! Palangga! My love! Niya na ko! Luwason ko ikaw gikan sa kamatayon! Perla sa lampirong! Ayuha ang akong palangga! Ang perla sa lampirong! Naa kanimo ang perla sa lampirong? Ha? Oh, mihayag at tibok palibot! Kasuwaw sa hayag! Uy, unsa man ang migawa sa imong bulsa, Toto? Ano imong gitagutaguan na imong bulsa? Ang perla sa lampirong ni Lola! Migawa siya sa akong bulsa! Uy! Asam ni paingon ng perlas? May migawas usab sa lawas ni Nikay! Gamay nga kahayag! Ang iya ka ng birtud! Ang anak ka na sa perlas nga lampirong! Oh, anak! Ah, milutaw sila sa hangin! Ang duha ka perlas! Nag-aabot sila! May balik na yun ang anak sa iyang inahan! Uy, tinuod yun di ay nga inahan sila og anak? Tinuod yun di ay! Oo, siya ang puting diwata sa dagat. Nanumulipay ko. Si Nikay day, Nikay! Oh, nulian na si Nikay! May balik na iyang kabatanon! Nawa ang iyang mga butoy-butoy! Kagwapa sa akong Nikay! Ha? Nikay! Nikay, anak! Nikay! Nikay, igsuon ko! Oh! Miliyok na si Nikay! Miliyok, Nikay! Nikay! Unsay nahita po. Nikay! Papa! Salamat! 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 Salamat ka! You're alive, my love! I love you so much! I love you! Ako, I love you nga! Nabuhi ka! Ha? Ang Nikay, niyan ako! Nanan ako ang pirlas ng lampirong naraya! Nara sila sa kahanginan! Tanawa! Oh, uy, ala! Miduol sila ka, Nikay! Miduol! Siya ang gisangunan sa gamhanang puting diwata sa pagpabalik sa kalinaw sa kalibutan sa lampirong. Oh. Ang perlas sa lampirong. Nahiusan na sa perlas nga akong kita. Oh, tungod kay inahanok ka na sila, Nikay. Nikay, Nikay, salamat. Salamat nga nahibalik ka na nako. Inahan ko. Nisa! Nahibalik ka na sa kanini mong panagway nga sama ka nako, Nikay. Oh. Nahanaw ng tanan akong butoy sa lawas. Mamatay ka mong tanan! Oh! Uy! Patay! Ah! Ayaw ka mo kahadlok! Mas gamhanan ang katarong kaysa sa kadautan! Bakukang! Surrender na lang! Una! Dili! Wala na, wala. Di mo. Dili! Sunod ka na ako, mahal kong hari! Amahan ko! Ayaw pagpaulipon sa gahom sa kangitngit! Oh, wala si mamati. Kinahala makagawas kita tanan gikan din eh. Gunit mo na ako! Inaray na! Magunitay kita tanan! Gunit siya kung tiil, Lola! Sige na, gunit! Ano ka man, oy! Ang anong Na, gunit, gunit ako, Andoy. Gunit ako, Andoy. Gamahan ang mga perlas. Dadaa kami sa gawas ni ining palasyo. Ay, Martilan! Martilan! Gamhanan gyud kayo ang duha ka perlas. Kay nahadlok mas bakok kang. Kinahanglan mabawi nato ang among amahan. Oh, Nikay, tanawa ang palasyo. Higanting pawikan ka ng minanay o guba sa palasyo. Nikay, nagtuko ka nga ang nagbugla na si Barangan. Kana nagbugna sa pawikan niya mo sa nimi atake na ko sila og dagat kana siya. Kung unsa ka mamatangas mananak nga gihimong higantes, Barangan. Mahibalik ka kung unsa ka. Oh. Uy! Nuwa ang pawikan! Buti pa sabot. Nga nabalik na siya kung unsa man siya. Aray! Aray! Elmo? Oh, imo! Ay, imo, Elmo! Oh. Nikay! Uy! Duha na mo ka, Nikay! Di lang kay nausab ka? Usab sa imong tingog! Ha? Ikaw ito higanting dako kayo, no? Ikaw ito, ito higanting pawikan, no? Klaro kayo! Ang hubo lang ka! Kita mo! Uy! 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 Asa ito siya paingon? Asa ito siya? Wala na yabag na. Nabulstar naman si Elmo. Ay, mora to killer nga nakingkoy ng utok. Naulipon lang siya sa daot ang Barangan. Oo, klaro kayo. Unsay sunod tang buhaton karon, Nikay. Kinahanglan mahulog na ang kadautan sa Barangan. Samtang naapa kaniya ang gahom sa itom nga perlas. Magpabilin siyang dautan. Usa kining dapita. Ay, kita magtukod din ikaw galingon tang gingharian. Ikaw ug ako ang mamahimong hari ug rayna dinhi sa patay nga yuta. Oh. Ayaw ka balaka. Hatagan ko ikaw og nindot nga palasyo. Palasyo. Gusto ko sa akong palasyo. Kalimti na ang maong palasyo. Kining dapita, may kaugalingon kitang ulipon. Itom nga perlas. Hatagi ako og mga ulipon nga makatukod sa himuon kong gingharian. Naa na! Nanggawas na ang mga mananap sa ilawom sa yuta. Sila ang hatagan og salabutan sa akong gahom. Aron makahimo sila og maanindot nga palasyo. Mga ginsakpan kong mananap. Paghimo ka mong palasyo ni ining dapita. Palasyo nga adunay tore. Mahal kong inahan nga, Reyna. O si gusto mo nga akong buhaton karon. Nikay, anak. May gusto ko nga luwason mo ang imong amahan. Matuman, inahang Reyna. Kitang duha ang muluwas sa atong amahan, Nikay. Oh, uy, apil ko kay. Liliman ko ko. Labad na to, ay. Pabili na lang. Pabili na lang, tato. Yay. Nanasalas ng igyo. Oh, ay, na, apuhan ko nimo. Apuhan ko nimo. Hey, ako'y bantay sa Reyna. Tay! Oh, mahal nga, Reyna. Makabarog ka na. Nakalingkaw sa tunglos daot ang diwata ako. Tikay, kinahanglan mabilanggo ang daotang diwata. Unsa? Samtang buhi pa ang daotang diwata. Magpabiling may kaabin ang barangan. Oh, sayo na na! Atong pangitaw ng itong nga diwata. Sa hadlok mo eh, nga gamahan na naman as Nikay. Hadlok na mas madam bakukang sa pirla sa lampirong. Kinahanglan tanahon nagmaayo ang tanan to. Inahang Reyna, imong igsuon ang barangan. Unsay gusto mo mahitabo niya? Oh. Agoy, agoy, lisura sa anang hukman. Oy, kay bugas na ba yun lang kadugo kay sa laing tao? Husto si Lola, inahan ko. Kinahanglang unahon ko sa pagluwas ng hari. Pero sa dili pa. Gusto ko mobalik sa bahay nga bato. Matuman, mahal kong inahan. Gunit mong tanan ako. Ana, mahal kong hari. Nagsugod na ang atong mga ginsakpan sa paghimo sa atong palasyo. Palasyo? Mao ka na. Anhita ni ining dapita magtukod og pamilya. Magbaton kitag mga anak. Anak? Oo, mga anak. Daghang anak. Reyna Rosa. Ah, Elmo! Uy! Naibalik ka na sa imong pagkatao, pero ang imong tingog na usab. Sinikay. Mas gamhanan na sinikay karon. Kauban na niya ang tinuod nga Reyna. Ay, mahal nga Reyna. Ako ang tinuod nga Reyna sa kalibutan sa lampirong. Og ang tanan kong mga ginsakpan, mutahod ka na ko nga tinuod nga Reyna. Wa pa mahumal na ang among gubat. Pasaylo ako, mahal nga Reyna. Unsa man ang mga mananapa ang naghimo og bahay gikan sa lapok? Mao ka na ang bag-o kong mga ginsakpan. Unsa? Uy, ka mga ngilada ng mga naong. Mura sila alimatok nga. Ang naong bantol. Itom na kayo ang bahay nga bato. Nasunog ka na ni Kai. Gisunog ka na sa daotang Rosa. Ato siyang iyaan. Igsuon siya sa atong inahan. Nganong nahimo man siyang barangan? Tungod sa kasina. Oh, inahang Reyna. Dili niya madawat nga ako ang pilion sa inyong amahan nga mamahimong Reyna. Oh, uy. Nagkaribali mo sa usa ka lalaki, madam, mahal nga Reyna. Pasila no, uso sa daigin niya ang kanang magsinahay, kanang traidoray. Unya, misugot lang siya nga mahimo siyang barangan. Ang itom nga diwata ang naghimong itom sa iyang kasing-kasing. Unsa? Sawa pa mamatay ang among amahan. Nagasulti kini kanako nga ako, usa ka puting diwata. Ang mibunyag kanako ug mihatag kanako og maanindot nga kapalaran. Sama sa paghatag kanako og kapikas nga usa ka hari. Kinsa man ang mibunyag kang Madam Bakukang? Ang itom nga diwata sa itom nga yuta. Unsa? Ginoo ko. Ito nga yuta? Ang yuta nga mga unog daw ang mga patayng kahoy? Mao ka na. Uy. Unsa gusto nimo mahitabo nining dapita? Inahan ko. May kuhaon lang ko sa taas. Sa among kwarto sa inyong amahan. Dili lang to ninyo ubanan ang inyong inahan. Dihaon na mo. Amo nang ubanan ang among inahan. Bantayin ninyo ang palibot. Ako sab silang bantayan. Ay, ayaw, totoo. Ang ano mo yan, doy? Yay! Gawas na sa imong pagkakontrabida na. Nikay, tawag ko ni Kay, be. Ay, hatagan na nato ang inahan og mga anak nga magkahimamat og maayo. Oh. Bitaw, toto. Ikaw bang apuha? Ikaw apuha ka ba? Wala. Mas maayo pa no, ang maayo mong buhaton no. Mao pagpangitag atong makaon. Gutom na ka. Sayo na na manang, Igi. Nagmanang apuhan lagi ko nimo. Apuhan ko nimo. Sayo na, ipamagic na itong ni kayo mga pagkaon. Kadray, dali ra na. Baba, kay bahin mo din? Basin! Inahan ko. Gitutukan man gud nimo ang duha ka kuna. Mao kini ang inyong mga kuna sa mga gagmay pa kamong bata. Daan pagi ko. Doon naging connection kining duha ka kuna sa usag-usa. Ang inyong amahang hari ang naghimo ni ining maong mga kuna para magtagsa kamo. Nahinumdum pa ko sa panahon nga gikuha si Nikay sa usa ka tawo. Oh, gikawat siya sa usa ka tawo nga nagputi. Ug mao ka na akong nakita sa imong mga mata, Nisa. Oh, kay nakita ko ang nakuha niya. Ug ang sunod nga nahitabo, mauna ang way katapusang kagubot. Ug sa dihang nahanaw kanikay, adunay dakong gubat ni ini dapita. Ug unya, miabot ang itom nga diwata. Ug gihimo niyang bitin si Nisa. Sa ato pa, ang itom nga diwata gid ang miguba sa tanan. Tungod kay mao kini ang gustong mahitabo ni Rosa. Oh. Sa dihang gikasal kami, si Haring Burak, kalit lang nahanaw sa palasyo si Rosa. Ug sa dihang milakaw paingon sa panggubatan si Haring Burak, gihangyo ko ang hari nga anhi lang kita dinhi magpaabot sa iyang pagbalik. Ug misugot siya. Ug dinhi mahitabo ang dakong krimen nga gimugna sa igsuon sa atong inahan ni Kay. Usa ka adlaw ni Ana, kalit na lang nga mitunga dinhi ang usa ka tiguang. Ug gipainom ko niya sa lana nga matod pa niya tambal sa gibati kong kamingaw sa akong bana. Sa inyong amahan. Ug human kong inom sa maong tambal, nawagtang nako ug nahikatulog na. Nagsige kita gihilak ni atong higayuna. Unya, dunay kalit nga mikuha nimo. Ug mao na kato katapusan natong panagkita. May mikuha na ako. O gipada ako sa makalibutan. Mao ba? Mao ka na ang nahitabo. Kinsa man kang makabuhat ini. Ang puting diwata nga mibunyag kanimo. Si Diwatang Liwayway. Diwatang Liwayway? Siya lang ang dunay katako sa paghatod kanimo sa laing kalibutan. Pinaagi sa talagsaong agianan nga si Diwatang Liwayway lang ang makamugna. Unsa? Tanawa ka ng kwintas nga naa sa imong liog. Ug tanawa usab ang kwintas nga anaa sa liog ni Nisa. Oh, Nikay? Nikay, tanawa ang atong mga kwintas. Oh. Kaluha usab kini. Nikay! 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 Toto! May problema ba? Nikay! Nikay! May gusto ko ipakita nimo. Naglain akong kabuhi nga nakakita. Nga naman. Dali! Dali! Sunod ako! Sunod ako! Dali! Dali, Nikay! Unsa man na gusto nimo ipakita na ako? Natawa sa langit! Natawa! Natawa! Dito napita! Tanawa! Unsa man na? Oy, hala! Mura man nagturi paingon sa langit? No, di ba? Di ba, Joy? Turi! Turi, no? Tur! Ito nga turi! Oh! Diin man na, gikan! Nikay, gikan ka na sa patay yuta! Oh! Unsa ba ka na inyong gitanaw sa ibabaw? Itong nga turi inahan ko. Oh, unsa man ka na? Anong kalit man ka nang mitunga sa langit? Mugna na ka nas daot ang gahom. O kinahanglan ako ka na masumpo. Tikay, ayaw kalimot. Nga igsuon siya sa atong inahan. Ayaw ka balaka. Nahibaw na ko kung unsay sunod na tumbuhatan. Uy! Unsa man ron? Balik mo og suod sa bahay nga bato! Pagdali mo! Toto! Pataguwa silang tanan! Unya ikaw! Ako ni bahala na ko! Suod na mo sa bahay nga bato! Pagdali! Suod mo! Dali! Dali! Andoy! Aw, Andoy! Noy, Andoy! Isira ang tanang bintana sa bahay nga bato! Dali, Noy! Maay pagdali ikaw mo! Lakadagan ang mga mananap nga nagpaingon din! Eh! Kamang ngilaan nilag mga naong! Sira din ang pultahan, Lola! Unsa man ron, misinggit ang mga mananap. Mura man og gisakitan ang mga mananap. Kanusa pa man mahuman ang kagkubot ni ining kalibutana. Oh, kundi ni mahuman, mahal nga rin ha. Atulad ka sa mong kalibutan nga. Nindot kayo. Atulad ka dito mumiyo. Inyong kalibutan? Oh. O, bitaw. Gikan man may sa laing kalibutan, God. Gubot man sa dito, pero madara to og smile dito. Ay, unsa naman dyan ron. Unsa marong ang mga mananap. Mura mag nagkana mo kalayo. Dali, atong lilion sa bintana. Dali. Ayaw. Ayaw, gi. Ay, nga naman. Tumana na lang aray na, Lola. Mahal ka rin na, muli lang ko gamay, ha? Uy, matay mingaw man. Uy! Masinay tabo ni Matuto. Oh, nagdugo ang imong aping. Na, mauna na kami. Tukar na sa kambugiro ni Moto. Muli, iligo ka diha. Bisan giing na nakasaray na nga ayaw. Shoot up, ha? Sakit yun. Ay, naku, yayawi lang. Musamot ka sakit ang kinurasan. Agay. Ay, oh my Sao God. man ay takagagahit magkago? Tuwa na mga mananap. Oh. Ang uban, kalit lang nga nakahilis. Oh. Gamahanan gini ka, Nikay. Kinahanglang sundan ako sila. Guys, kita. O, kita may sundan ni mo dito. Eh, kinsa may sundan ni Nikay? Ang mga mananap. Tuwa sila paingon sa itong ngayuta. Nagtuo ko nga tuwa sa dito ang barangan. Muban ko naman, Nikay. Sige to. Tara. Kay Andoy, La, Lisa. Kamu lang una din, ha? Hala! Oh, Ay, hala! Niya si Puti. Oh, Puti. Niya si Puti. Nikay, pabalikan siya sa naandan niyang bayhon. Ha? Dili gid siya tinuod nga ito, eh. Dili. Kung di siya tinuod nga ito, eh, unsam din na siya. May balik ka sa kung unsa ka. Mahal nga prinsesa. Tao na sab ko. Uy! Hala! Saso! Sundaon! Sundaon na kayo ito eh! Saso! Salamat nga nabalik ka na sa pagkasundaw. Ayaw na kabalaka na mo ni Kai. May magkabantay na namo, si Saso. Sige, dali na to. Ay, salamat! Kauban yung misyon! Oh, mahal nga Reyna Rosa. Tanawa ko noon siya nang nagpaingon din eh. Dili! Ang ako ka ng mga mananap nga gipasyong sa kakahuyan. Uy, unsa may nakapabalik na sa agi? Kinahanglan nga ako kining mahibawan. Nikay! Wa magkakapuya, ha? Ikapoy man. Pero... Gamita na lang imong gahong. Anong mutunga na tagkalit dito? Dili mahimo. Ano di man mahimo, ha? Kamanan ko niya, magkapi-kapoy, bukid ka. Dili mahimo nga magsahig kita sa gahom to. Ang importante nga mulihok sa nga normal. Pero... Tao lang ta. Kinahanglan mo plano tangaway gahong nga saligan. Tambag naman yung ako. Naluoy lang ko nimo nga gikutasan ka. Sa pagdinaga na to karon. Okay na ko. Kaya rin ako. Eh, bago pa rin ba ka naayo? Maayo na ko, Toto. Pero sa dili pa, magsabot o na ta. Ay, salamat ako noon nagigabaggunong. Ay, luoy gigang tanawon. Kay luspad ka kas kakutas. Kung matultulan na nato ang mga kaaway, kinahanglang unahon ni mga hari sa pag-secure. Ha? Guniti ba agad siya, ha, to? O kung maulian na gani siya, dadaa siya sa kong inahan. Oh, Nikay! Oh, mahal nga, Reyna. Nangapaso man ang imong mga mananap. Si Nikay! Siya ang nagbuhat ni ini sa akong mga ulipon. Nikay. Mangari, nakasabot kasi ang gisulti. Ablihi kinapultahan siya akong gingharian. Kinahanglang makasud na kita sa akong palasyo. Oh, niabli ang pultahan sa itong nga palasyo. Mahal kong kapikas, manood na kita sa atong gingharian. Nikay, ano nagdali mo taglakaw, ha? Kinahanglan makaabot tas punuan ang murag tore nga misulbong paingon sa langit, Toto. Oh, Nikay, tanawa sa unahan. Oh, sila ka na. Ang barangan ka na. Og nagsunod niyang among amahan ni Nisa, ang hari. Ug naasad si Ilmo. Ang ripis nga traidor! Bako kang! Uy, nihunog sila. Ikaw lang sila milingin na to. Nikay, nanagan sila paingon sa dakong pultahan sa itong nga palasyo. Mamatay mo! Paspas ka mo! Sure na ka mo sa pultahan! Mangyari, manood kita sa palasyo. Oh. Mga ulipon ko sa ilawom sa yuta. Babagi ang mga kaaway! Nikay! Nikay! Saan ng yuta? Toto, pagbantay! Murag doon ay magawa sa yuta! Nikay! Saan na? Ha! Mga dagkong itong nawati! To! Atras! Unsa? Toto! Aray! To! Kaya mo ka diha! Naslide ko, agay. Gibabagan kita sa mga dagkong wati. Uy, naluya na ubang mga wati, Nikay. Kinahanglan masunog silang tanan. Gamahan ang mga perlas. Sunuga ang tanang wati! Oh, ano, Nikay? Ikaw ang tanang wati! Nangamatay silang tanan! Oh, dali na to. Magpadayon ta dito sa itong ngayuta. Kinahanglan maluwas na ako ang among amahan. Let's go! Magdali to! Dagan! Mga na Rosa, wa man ni katapos ang pagsaka nga atong gibuhat. Ayaw pagreklamo! Kinahanglan makaabot kita sa ibabaw. Ug mahal kong hari, paspasi pa ang imong mga lakang. Oh, mahal ko rin. Oh, asa man gyud ko ning taas kayong tore nga atong gisaka, mga reyna. Sa panganod, adto kita maghimo og gingharian na sa ibabaw sa panganod. Unsa? Mahimo din na? Oh, kamahalan nako. Busa, mabuhat ko na ang tanan kong gustong buhaton. Pastilan, oy, Andoy. Hain naman ka sila si Toto. Nga wa pa man sila mabalik. Wana, doy. Misugod nagbutok-butok ang kakulba sa kundog, Handoy. Eh, ang pangutana ini, kung maluwas ba nilang ang hari? O, manghinaot lang ta nga, maluwas doon nila. Mahal ka, inahan? Asa ka? Wala lang, Reyna. Reyna, migawas. Migawas sa kwarto. Nabalaka ko sa iyong amahan, ug sa imong kaluha. Gamhanan si Nikay, inahan ko, ug kasaligan siya sa iyang mga hukom. Eh, mahal nga, Reyna. Unsa may gusto nimong kanon, ha? Basin gigutom na ka. May mga prutas na nas kananan. Huwa ko'y ganang mukaon. Eh, ayaw pa da sa pagkaway gana, oy, mahal nga, Reyna. Pero, tuara sa hari ang akong huna-huna. Bisan usaon, bangis gyud kaayo ang ako igsuon. Lako, yawa gyud na. Bisan usaon, lisodon tuhuan nga ang imong igsuon mao ang barangan. Pero gwapa naman ka ito sa karon ay. Dili ka na mo'y iyang naong. Eh, kay nga naman day. Unsa man gyud day ang naong sa imong igsuon? Lahi siya og naong kay kanako. Ay, hala! Unsa man siya? Bati na siya naong? Nikay, narang ganghaan sa turi. Kataasan na sa turi, Toto. Wa may lang tao ni Dapita. Wa man din ang dautang reyna. Nanood na sila ni Anang Dakong Pultahan. Dali. Asa man ta? Manood na ni Anang Dakong Pultahan. Dali po. Sa imong noon na, nagi ka diya sila sa sud ni Anang Tore. Ang imong amahan, basin, basipyat niya tao, buha sila diya. Niya, may nayag ni kitag sud. Naa siya diha sa sud. Kinahanglan masusi nato ang suda ng itom na tore. Nikay, wa kay mga lang mananap diya sa sud. Ato lang ka na mahibawan kung masud gid na Toto. Wag di laing kapilian, musud gid ita. Kung nahadlo ka to, mahimo ka magpabilin din sa gawas. Di oy! Madlo ko taon! Di ko mahimuta nga magunana nimo, mamiligro ka sa sud. Sam ka oy! Kung mauna, dali. Sunod na ako. Hold my hand, hold my hand. Ilang, laos ni kay. Ablihin na to ang kanang nakumpultahan. Oo. Hey, gahi, maablihan pultahan. Ni kay, pwede na mo gamitan ang gahom ang pultahan. Gahi man. Dili mahimo. Dali na sa suwad. Ni kay, sa manang mananap ka na sa suwad sa palasyo. Mga mananap ka na amugna sa barangan. Torang hagdan ng paingon si babaw, pero di ba ta makalabang to na ng kadagang mananap ng murag buaya? Mura sa udi! Kinahanglan mga wa kinig tanan. Perlas na gamhanan. Ibalik sa naandan kini mga mananap sa among atubangan. Oh, la! Ha? Bigamay silang mayo! May mura silang siligan! Dali na to. Musa ka na ta sa hagdanan paingon sa ibabaw. Nigay, sigurado ka nga na paingon sa ibabaw ang barangay nga atong gigugod, ha? Oo, Toto. Dali na. Mahal nga, Reyna. Ganina man lang tayong nagsigi og sakay ni. Uy, wapam ta maabot sa babaw. Doon na lang kita, Elmo. Oh, sigurado ka? Stilan, mura na maputol ang ako gininhawa ini. Doon na lang lagi kita. Anto siya ang tanan, o mabulahan ka. Mahal kong hari. Ayaw pagbuhag kanako. Oh, mahal ko. Nigay, mura man ni mabugto akong ginawa eh. Gamitin na ikaw mang atong pagsakay ni hagdanan. Kanang, di ta kapuyong ba? Kanang butang yan lang, elevator. Dili na to ka na mahimo, Toto. Ano di man? Magamanan ka, ha? Kinahalang dili mahibaw ang barangan nga nagsunod kita nila. Pero asa man isang ko kini at kinihagdan nga atong gisakaw eh. Mura man igpoy katapusan nga hagdanan. Kinahanglan maapsan na to sila nga dili sila mahibaw. Aron makaduol ko sa akong amahan ug mahikapan ko siya. Doon na lang kita sa paganod nga atong atuan. Dili ka taga mga hagbong ni ini kung manaog tas panganod. Ni anata. Oh, hain man. Oh, miabli ang pultahan ni ining turi. Oh, hala. Ni ana kita sa yuta nagiputos og panganod. Ano na iba ang magkabahin ni ining maong yuta sa panganod? Mahal nga rin ha. Ang akong diwatang maninay. Diwatang maninay? Dali na mahal kong hari. Miabot na kita sa atong mahimong kalibutan karon. Oh, mao naman kani ang atong puy-an. Aw, mao na ni. Mao na ni. Nindot sa noon ni dinhi kay layo tas mga kaaway. Pero, yuta naman lagi ni mga kanina. Makita nimo. Karon ang palasyo ni ining dapita. Uy! Hala! Ito mga palasyo! Ay, sako! Ana, tadi ako puyo, mahal nga Reyna. Oh! Ug mauna ka na ang atong gingharian. Nikay, murag, wag ni katapusan kini mo ang hagdanan sa turi nga atong gisakan, Nikay. Miabot na tato. Tanawa. Abli nga pultahan ka na. Miabot ang ginay ta. Ay! To. Oh! Ay! May palasyo sa unahan. Oh! Tod! Itong nga palasyo! Klaro na lang. Naa diha ang barangan. Ano ka nakatultul ka sila din, no? Mao kini ang gahom sa itom nga perlas. Makamugna siya bisan unsa nga imong pangayoon. Pero, mas gamahanan ang imong puti nga perlas ni Kay. Kay, inahanog ka na nagpaganina. Dali na to. Mupadool na tas palasyo. Dali. Mao na kini ang atong gingharian na sukad karon. Mahal ko gahari. Oh, atong gingharian. Kadako, inay, uy. Kita rin tulo ang magpuyo din, eh. May mamahimo kitang mga ulipon din, eh. Uy, kadaghan ang mga itong nga langgam nga nanunga. Kay, unsa man ang nasa sud sa palasyo? Mga itom nga langgam ka na. Hala no, mga uwak na. Mao ka nang gustong buhion sa mga barangan nga sama ni Anang Rosa. Imo rum rin siyang iya, ano? Pero daotan siya. O kinahanglan nga masumpo siya to. Dali na. Muli-li ta sa sud. Oh. Uy, Nikay, abli ang pultahan. Oh, ang barangan. Nilipay nga naa sa tunga sa mga nanugpa nga uwak. Oh, Nikay, tanawa. Ang akong amahang hari ka na. Duulon ko siya. Ayaw, Nikay. Diha ka lang, Toto. Nikay. Oh, uy, Nikay. Paggamping, my loves. Agoy, ang samnis ni Kay. Kay sulibitaw niya akong palalab, uy. Oh, uy, wala. Tuwa siya sluyo sa liga, nagpasalipod. Agoy, kakuya kung malingian sa barangan. Patay gin eh. Gubat gin may taboy ni ba? Gahong batog sa gahong. Mahimong usa ka tas taas, mga Reyna. Susiha ang mamahimo kong katulganan. Og andama kini. Oh, oh, mahal nga Reyna. Oh, salamat nga, wa sila makabantay ni Nikay. Doon na lang ko sa akong amahang hari. Mahal kong kapita. Unsay ikasulti mo sa atong bag-ong gingharian? Matahong, di ba? Matahong. Uwa paghihapon siya siyang kaugalingon ng among amahan. Ita ang muhari ni ining dapita. Og ang kalibutan sa lampirong mao ang mamahimot ang ulipon. Og patiyon ta ang tanang masinupagon. Patyon ang masinupagon. Dali na, mahal kong kapikas. Manaka na kitas mamahimot ang katulganan. Ayaw pagkuyog ni amahan kong hari! Ikaw? Oh! Ako! Og niya ako, kikuhaon ko ng akong amahan. Dali, amahan. Uy, siya! Ako siyang amahan. Busa bawion ko siya. Gamhan ang perlas. Pauli ang akong amahan. Uy! Hain ako! Amahan kong hari. Niyakas na utang barangan. Unsa? Ayaw pagtuon niya ng bayhana, mahal kong hari. Ako ang imong kapikas! Ha? Dili. Dili ikaw si Reyna Santan. Ayaw na lang ipamugos sa imong kaugalingon sa akong amahan. Dali na, amahan. Dili mo siya mabawi, gikan ka na ako! Ayaw na. Wa ko makailan kanimo. Usa siyas kaaway, mahal ko. Ako si Reyna Santan. Nalimot ka lang sa akong hitsura. Ayaw palingla niya ng barangan, mahal nga ri. Oh, ikaw. Ninumnum ka na ako. Ako si Toto. Pero, Ako si Nikay. Ang usa mo ka anak. Ayaw palingla kanila. Mamatay mo! Ala! Ang itong nga suog! Hayag nga aso nagbangga! Ipalayo din ako amahan ko! Mahay nga rin! Mamiya na kita rin! Elmo! Kung na sila! Ibalik ka na ko ang hari! Kung ikaw, mamatay ka! Ikaw ang mamatay! Ibalik siya sa pagkatiguang! Dili! Dili mo lungtan ang dugay mga dautan nga sama kanimo! Dili! Dili! Galit ginawa ang barangan! Pagawas ka din sa palasyo! Eh, mahay nga rin! Bunit lang yun ako, ha? Tura pultahan sa turi pa ingon sa'yo, boss! Dali, dali! Unsa man kini nahitabo na? Eh, dali, dali! Ngunit lang yun ako! Nalamat ka! Nalamat ka! Dili mo madang hari! Go! Tap! Ah! Ah! Tuan ha? Iyay! Go ka na! Patay ka na, Toto! Ay! Selbay! Selmo! Lining man ko niya! Labay-labay! Yun lang ko na magpunyal! Ah, selbay! Agay, agay! Dali, man, dali. Balik sa Reyna! Dili! Uy! Mangyari! Dili ko magkikaway nimo. Wa ko'y tugutan nga mo mando ka na ako. Kay ako ang hari. Tuwa na. Tuwa na, agay. Nabalik na ang hari sa iyang tarong nga pagunahuna. Surrender na lang ilmo. Okay. Dili, ayuta. Nabuwag ayuta. Mahal hari. Managal na ta dito sa pultahan sa turi. Dali, managal na ta. Dali, maganaog na ta. Dali, dali. Ha? Di mo magkakadaog? Manhari. Natutuwa na. Tabla na ta. Dali na, mahal hari. Tana, tana. Tara. Okay. Tuwa sila paingos pultahan sa turi. Tinali may mo. Padoong og kaguba ning naglutaw nga isla. Manaog ko kapil, uy! Dili ko madaugon ang dautan batok sa katarong Madam Bakukang! Dili na ako, Bakukang! Ako na ang reyna sa palasyong itom! Dili mo makuha ang butang at dili para nimo! Hunong na lang sa imong pagpakadautan! Igsuon mo ang among inahan! Pag umangkon minimos nisa! Mga hinanit kong langgam! Patya siya! Mahimo mong balhibo! Dili! Mga pinili sa yuta! Patya siya! Mahimo mong mga gagmayng wadi! Mas gamhanan na puting perlas kaysa ito mong perlas, Madam Bakukang! Dili mo makuha, gikan na mo ang among amahang hari! Kung dili ko man siya maangkon, mamatay siya! Mamatay silang tanan! Kung dili sila makaabot sa yuta, gubon ko ang agian ng tore! Oh! Dili! Napungkag ang tore! Aray, kasakit sa akong mapaga. Ay, ay, Ang ibabaw ang gana ni Turi. Nag-anam na tubuak. Oo na, matumpag na tayo ni. Mahal nga rin. Nang lang magkakanaog kita. Sa di pa mahunlak ang Turi. Dali. Dili ka mo magkalingkawan sa akong agaw! Ay, misunod ganing tunto ay. Uy, hoy! Kung di may makagawa ining natumpang na Turi, labaw pa nga hindi mga ikyas! Tablatang tanan! Gihas ka! Gihatag ako ang hari! Ambi kinapunyal nga mitaop si Wabaga. Uy! Aray! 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 Ginput lang. Igo ka lagi! Igo ka lagi! Sige, Tuloy to na. Natarget na nimo. Ano sunod mo gini siya ay? Dali, dali na. Manaog na kita. Mahal nga rin. Ang atong gitumban, nagana mo kaliki. Muna, mao na gini. Oh, dili na kita magkirigawas, dili. Naganam nagkapupos ang tore. Kamana, Perlas. Pahanungas pagkalumpag ang tore. Salamat. Mihono ng pagkalumpag sa tore. Wala. Mihunong magkuyog ang tore. Dali, mahingari. Mupadayon tas pagkanaog. Dali, dali. Mahingari. Oh, magdali kita. Di ko magkaligtawas akong reyna. Rubiha, buhi mo. Buhi ka pa kayo mo! Ikaw mabugo ang mo, eh. Di man ka magamaumudapig kung sa'y husto ang sa'y dautan. Kung gidautan kung ganda ko. Ayaw siya tumay. Mga naog kita. Kinahanglan, maabot kita sa ubos. Sa dili pa mo balik o kliyok kining mong turi. Oo, mahal nga rin. Dali! Oops! Barangan! Hunong na lang! Dili! Kinahanglang mamatay ka! Kay babagka siya akong mga tiguha! Gamahan ng perlas! Tabunin si mong gahom ang gahom sa itong na perlas! Huwag ka ni gahom, barangan! Kinahanglang matupang ka na sa silot na angay ka ni mo! Dili! Dili! May ang baksis ng ginitining naglutaw na isla! Mahingari, doon lang tas yuta. Doon lang kita. Oh, nan, yuta na ka na. Luwas na kita, mahingari. Agay, agay! Mamatay ka! Ikaw ang angay mamatay kay dautan ka! Ay, ay, ay! Diyo! Ayaw ba akong dalawang? Ay, ay! Ay, ay! Ay, ay! Si Tuto! Ay, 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 nabitan sa akong dunggan, ay, ay, kisakit sa akong dunggan, salbahin ka! Mamatay mo! Da, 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 matay na ka. Da, okay, okay. Uy, kabladi na ba ini, eh? Mahal nga rin. Gitiwasan ginimusin mo. Very good, very good. Okay, sakit eh. Gusto na ko og kalinaw. Dili ako gusto og matao sa palibot. Maayong pagpaminaw sa Lex Mahal nga rin. Magawas na dining, dili sa ganghaan sa turi. Malumpag na ning turi. Dali! Dagan! Dagan! Dali! Dali! Ay, pasila ni Nigikolbaan naman ko ay anday. Ngano naman, sab? Ay, ambot, pero lain ra ba ko kinibitang kulbaan ning tiguang kay murag doon na gyud dili maayong mahitabo. Aw, angay ka mo balaka kay wa pa man mabalik sila sa Nikay ug Tuto. Buhi pa baka sila nga mabalik, no? Bright, sab lagi kang manulti, anday, no? Kay na anday, patay nga mo pa uli pa! Ay, anday, anday, ay, pagunahon na nga mga matay na sila sinikay og Toto, ay, kaya ako mag-uol yung ko para sa akong apa. May kadiha, dili ka mag-uol, kay dili man nimo tinuod nga anak sa natay. Ikaw gyud ay ang nagpadako sa akong usa ka anak. Ha? Alo, Oo, ako. Ako ginang gipadako si Nikay. Gipadako ni Mos Bunal. Uy, ay sa pagsulti, ana, Luna, uy. Bunala nimo ang akong anak. Aw, akuan, usahay, kung magsipat-sipat na, magsige mong sagkuyog sa apo ini, nga si Toto, magsigig pamayabas. Uy, ay, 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 ayaw pasangin lang si Toto, ha? Kay suma, usay mo gibuhat sa diyang may gahom na si Nikay sa pagpanambal. Imo siyang gihimuan og klinika. Gigamit nimo siya aron makakwarta ka. Ay, Lola. Ay, usab taog palabi, oy. Basin, maputlan ko sa o ining Reyna. Ang akong anak ang muhukom sa buhaton sa iyang mga kaaway. Ay, dili mo ko kaaway ni Nikay. Iya mo kong papa dito sa laing kalibutan. Papa lagi, pero mabunog sa nimo. Bunogon sad nimo, uban ni Melina. Kay nagtuo man ka nga anak ni sa laing laki ni Melina. Ay, husto na taon, Lola, oy. Ay, mapatay na gyud ko ini nila. Ayaw ka balaka. Patas ang hukmanan dinhi sa among kalibutan. Aw, oh, hinaon. Kinahanglan nga mangandam kamo. Ha? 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 Sa dili madugay, mamiya na kita dinhi. Apason ta sa patayng yuta sila sinikay. Uy, hala! Dili ka tamaanhing anang imong plano, mahal nga Reyna. Kinahanglang mahibaw ko kung unsa na'y nahitabo sa akong usa ka anak. Saso, pangitag kabayo nga atong kasakyan. Aray, uy, patay na ba ko? Hindi, ano ba ko sa langit? Aray, isakit pa man ko. Buhi pa tingali ko eh. Pero, didigman man ko. Di ko angay mamatay. Ay, ala, ay, namangari. Ang turi. Natumpag din ang turi. Nahimo na siyang dakong bungtod nga bato. Oh, mahal nga rin. Inala magkita na kung mahal nga rin. Aray! Sakit sa akong sama sa buko-buko. Ang tudna sa akong dunggan. Sakit kayo. Panuway ginisil mo. Napakan pag-iko sa akong dunggan. Una siya namatay. Ay! Mahal nga rin! Mahal nga rin! Hain ka! Mahal nga rin! Hain ka, mahal nga rin! Ang langit, awan sab kayo. Ala, sinikay. Biyaan mo to na mo sa ibabaw sa panganod nga may isla. Nausa na baka akong nikay? Una, bati asa kong kinabuhi kung wa si Nikay. Nikay! Mahal nga rin! Nikay! Oh, may tao nga naghigda sa yuta sa unahan. Tao kita. Oh, uy, ang mahal nga ari ka na. Siyagin ka na. Mahal nga ari. Ah! Mahal ni Reyna, aniya na mga kabayo katong kasakyan. Sige, manlakaw na kita. Inahang Reyna, mamiligro kita kung mo padulta sa patayng yuta. Ganay mutangan sa diwatang itong nga si Maninay Rosa. Apan, dili na ko makapaabot pa og dugay dinhi. Gusto ko mahibaw ko na unsa na ang imong kaluha, Nisa. Ako na lang ang moapas kanila, mahal kong inahan. Kaming duha si Saso. Ako sab, muuban sab ko. Kinalang mahibaw ko kung naunsa na sa dito ang akong apa. Oh, manglakaw lang ang tanan. Mas daghan ta, mas magkatinabangay ta sa mga tuwang sa kaway. Oh, sige, dali na ka mo. Tabang! Oh. Ay! Tabang! Murag pamilya na ko, pamilya na ko. Ang leading man, ha? Ni ang buta, tabang, tabang! Leading man! Leading man! Uy! Niya na sila! Niya na ang akong apo! Tata! Tata! Sugaton ta sila. Tabang! Mahal nga rin. Doon na lang ta. Bugata di ba? Uy, ay, kakuya usap kung mamisya na sa kagbalik, no? Kay, naigugo ni mong usa. Ako ba to? Tata! Tata, apo ka! Uy, nangigi! Salamat na na. Lola, Lola! Salamat nga na ako! Salamat, Lola! Uy! Unsay nahitabo sa mahal nga hari? Nabagkok ang mahal nga reyna. Pero tigyong malasa. Nuli anon tato siya sa iyang pagunahon na ba? Pero nabagkok inoon niyang Malasa gyud oy. Saso, alsaha ang hari. Ipahiluna ta siya. Kinahanglan malimpyuhan siya og matambalan. Toto, hain ang akong kaluha. Hain sinikay. Makanidako na akong problema karon. Ha? Kaya nga naman, unsa pa gini nahitabo ninyo? Sulti ko sa nahitabo sa inyong lakaw. Nganong dili man nimo kaubos ni Kay? Ay, unsa man papatay na si Nikay? Ambot, naunsa to sila. Nahibilin ko sila dito sa panganod. Unsa? Nag-away pa sila si Nikay og katong barangan sa mo pagpagkanaog dito sa naguba nga turi. Eh, kumaw ka na. Nabilin na si Nikay sa ibabaw sa panganod. Dinhigid busod sa lungag paingon sa ilawom sa yuta ang barangan. May mitabang niya dinhi. Klaro na kaayo nga ito nga diwata ang mitabang niya. Ngit-ngit na sa sud. Perlas nga gamhanan. Pahayagi ang sud sa lungag. Naan, hayag na ang lungag. Maklaro nila akong agianan. Kinahanglang masanta na ako ang mga daotang binuhat nga nias kalibutan sa lampirong. Aron magmalinaw na kaming tanan. Oh. Unsa man ka na murag nagbukal sa sud? Oh. May hayag sa sud. Tabangi ako, mahal kong itong nadiwata. Ang barangan ka na nagbarog sa tungod sa dakong kawa. Ilupig siya gahom sa puting perlas. Ang gahom siya itong nga perlas. Awan ako'y mahimo ni anak. Apan mi siya ay kangatabangan ko nimo sa tanan kong buhaton. Wan ako'y mahimo. Ni ana siya ug mas gamhanan siya. Kinsa ang ania? Ako? Oh, dili! Magapos ka! Ay! Dili ko makalihok! Ay! Tabangi ko itong nga diwata! Mahimo kang langgam! Wa ka maunsa! Mawagtangan ka og gahom og mahanaw kaniing dapita! Dili! Sa ako ng giingon, ang gahom sa katarong, maugyod ang mudaog. Mahal ko, Reyna. Maayong pagpaminaw Salamat. sa Lex Pino. Salamat nga nabalik ka na sa kanhimong panghuna-huna, Burak. Salamat usab nga nahigbata ka na. Ang atong anak nga nahanaw ang nakaingon ining tanan. Siya ang naghatag ka nato og kagawasan. Si Nikay. Amahan ko, nianasab ko. Dili na ko usa kasawa. Salamat. Natibuok na gyud pagbalik ang atong pamilya. Pero, kuwang ta. Wa pa si Nikay. Mahug nga way kapuslanan ang atong hinaguan. Kunwa ang babae nga gusto kong pakaslan. Og si Nikay ka na, mao ba? Oh, si Nikay. Siya ang babae nga nagpuyo kanunay dinhi sa akong dughan. Ug mawa ang akong pagkalidingman kung mawa siya. Nikay! Mahal ko! Tinuod na ba gid ang imong gisulti? Toto, Nikay! Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon. Perla sa Bukid. Ug palihog dai kuno og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayo salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.